Kung mabasa na ako sa Biblia, letra por letra, One Holy Catholic Church, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Admitahon ninyo matilgi mo aning ibatiha karon. Siguro 30 seconds na, Mr. Moderator. Sunod question. Okay. Ang sunod nako nga pangutana, Mr. Argensino, kanunay gikang gabalik-balik kung imog yung gisgutan, premise pa niha, imog yung gisgutan nga dili mabasa sa Biblia kay sulpot ang SDA. Buti pasabot kana ra dayang imong iglesia mo oy dili sulpot. Ang akong pangutana, makabasa po ka sa Mateo 24 versikulo 5 nga kanang imong iglesia gipasukopan nga Katoliko dili sulpot. Mateo 24:5. Immaterial ang question. Immaterial, yes. Objection. Immaterial. Abot pasabot, out of topic. Sir, ako i-qualify, sir, ha? Anong immaterial? Ano man, kaya nga itong topic about Seventh-day Adventist. Surrender ko na, kaya ako ang pamatunan na Katoliko na Biblia. Kaya, ang si katawanan. Katawa ka, ano na to? Ingit ka na. Kay dili man di ay kamuoyon nga mabasa sa Biblia ang imong gipamatud o gibarugan nga Katoliko. So yun sab ka nga sulpot mo ka. Immaterial nga naman objection sa Katoliko pa, yeah. Mr. Moderator, excuse me, Mr. Moderator, pakutanaw din akong katong napamasin pangutan niya, kaya dito naman sa Katoliko. Mr. Moderator, side comment. Okay, side comment. Ayaw pag-ingunan na Mr. Argensino. Kay nahibalo ko sa kong rule. Okay. So, nganaw nangutana kung ingon ana Mr. Argensino, kay ikaw mismo ning ingon ka ang agiste di mabasa kay sulpot. Munang nangutana kung mabasa ba pag imong grupo. Okay. Kung mabasa nako sa Biblia, kapitulo, bersikulo, ang One Holy Catholic Church, admitahon yung pildi mo. No. Deal. Para mauman ang debate. Mr. Moderator. Dili confraternity ang akong gamiton. Paminaw. Sige na yun siya balik-balik. Og tawag ining mabasa ba Katoliko? Mabasa ba para di isulpot? Kaya di man sila mabasa, mangangin sila sa tuwa. Tagaan na to kondisyon bisag wala sa tuwa. Kung pagi ko gana humal, paminaw sa. Ani, i-challenge na ko ni akong katbang. Kung mabasa na ko One Holy Catholic Church sa balaang kasulatan, particularly sa Bagong Testamento, Pangulong mismong Kristo. Paminaw sa. Pag ko kahuman. Pagkaya lang, paminaw sa. Ay, suppose. Okay. Ani ha? Kung mabasa na ako sa Biblia, letra por letra, One Holy Catholic Church, sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Admitahon ninyo matilgi mo aning ibatiha karon. Ang iyang question, Mr. Moderator, wala sa ato ang topic eh. Kaya nagisakyan ako sa Mr. Moderator. Okay. Hello. Moderator. Okay.